Hello guys, siguro nata no sa legendary takoyaki dani sa may lungsod sa Tagulon ayon lami kayo. Hello guys, natadani karon no sa legendary takoyaki. Hello Jen. Ma'am, saan yung gipalit ma'am? Ma'am, saan yung gipalit ma'am? Oh wow, ingan nyo din siya. Hala ka nice. So chada ni siya, kay healthy ni siya. O pare kay DJ Dan. Ayun na, hindi siya guys. Tapos pag-human niya, inana, no, may nana din siya, oh. Circle din siya. Hoy, naulining daw ko no, Ma'am Janice. Naulining. So, giganta, no, napailis og shoes. Tapos naabot, din tayo na maklay, raman ta pabalik sa station. Tao ko. Actually mga guys, so, nag-try naman tayo nila, may igid ni siya dahil galingahan, galing ni siya. So mga po nilang mga prizes. Yan. Mga isa? O, yan na. Along highway rin niya sa dani nga side, oh. At bang dana sa may highway dyan. So dani gid at bang guys sa Villamanga Highway nila sa may lungsod sa Taguluan. So magulat ako sa maluto ni. Ito yung time-lapse ni. So time-lapse na kita guys no kung saan paghimo ang kaning takoyaki no. Kung sa asa siya gikan no, unsa ang first step kumbaga. No so ato nakita mga kamis or mga guys no. Kaya gitbutangan sa siya og harina ka ng mga circle. So tawag diha no atong tawag mo na ilan di kalaha ra. No so butangan og kaning harina kato naa sa ilahang kana ipugsit-pugsit bitaw. And then pag human dayon gibutangan ni og veggies. No, pero before kina ibutang-butangan mag-oil dahil butangan like veggies tapos in a couple of minutes na sa pila ka minutes ka na medyo muuga na siya no aya pa nila later on din paghimuon ang ilahang mga angay himuon para ma-form na ang takoyaki ayon sugda na gid siya oh di ba sa dili madugay kay syempre time lapse magi ani time lapse man ayon circle siya daw kay siya tan-awon guys gabi ka satisfying. Grabe kaayo ka kana bitong nice kay siya kana bitong worth it ang imong paghulat kay magdi po ka maboard labi nag magtan-aw lang ka kung unsaon nila pagpurma-purma circle ang takoyaking imong kanon nya makita nimo ang veggies ba nga naa gid sulod og kung unsa gid siya nasulod sa circle grabe no amazing kaayo gid no so ang pikas nga size niyo makita na mga golden brown diha para na pud na sa mga first nga mga nag-order. No kay dugay man ta nag-order sa danita sa mga white og at least no bless pud ta kay masaksihan gyud nato saan pagpurma-purma ang kaning takoyaki. Diba? Gabi ka nice, gabi ka speed si kuya oh. Sana all. God bless always kuya. Sana all kayo maayo kay mulin. So maugid na siya ang routine guys no. Bali kung mag golden brown na po sa pikas, nabaliho na po. And then balik na po din ka sa kanimong bago po ni ginabuhat labi nagdaghan kay ang orders. No, so nice kayo gid oh no. Amazing kay baka kanang itong ma-form di kay siya circle. No inan na gid ka amaze kasi gid balik-balik no kay. Lain man ka og gikan sa kaning nagka square pa siya. No gikan pag siya sa rectangular nga dako pagid kay siya no pagka-form and then i-divide siya into squares and then ay siya gi-form og circles and then ay din siya mag golden brown tapos yata din sa imuha tapos butangan din mga sauce di ba lami kayo di ba looking forward kay grabe kita ka excited ayon so inana lang gid siya guys no hantod nga mag golden brown o gibutangan siya og oil di ba di po siya mapagod no hantod gid siya mag golden brown inato ra gid ang routine na itutuyo actually mga kamis or guys no dili siya lalim nga work. No nya grabe kayo affordable ra kaayo good food ang ilang pagbaligya no 4 pieces 30 para sa veggies no oga lahi po to ang price po dayon no yun ang nakita earlier ang price po ko na ay cheese no amazing kaayo good kay oh kana sige balik-balik kay para kanang dili siya po siya mapagod unya kung nana po'y maluto ayan na po i-serve and then dili magid ka makaingon pud nga kana bitong masuko ka kay dugay ka matagaan labi na uga dagan nag-order kay makita mo pud nimo nga ikamulo pa sa dubuhat no nga dungan-dungan masad o dali may kagbila ka buok ang sulod betong ihapon din so upat ka buok sa kalinya so 1 2 3 4 5 6 7 so 4 times 7 28 pieces ang mahimo no sa isa ka lutuan so kung 28 i-divide mo din na siya og tag 2 ay tag 4 7 yapon no 7 pud ka person ang matagaan no sa isa ka lutuan so ina na siya ba so masabtan lagi din kaayo siya no kay dili pud be alalim ang pagtuyok ana unya pagkahuman kay satisfying na din kayo no craving satisfied kumbaga no kay mabusog na din kay ka kay lami kay mo nakaon and then ang nakalami po dani guys kay nagka init pa
Ang pasad nga bisag mapasok-pasok ngay panglamon man gyud. Kay mao magid pud ang lami. No, ang lami pud ani sa takoyaki. Ayan, di ba? So kay naurot naman tong pinakaon, di ba ni balik na po siya sa iyang cycle kumbaga. Okay, more magid na ang cycle gid niya sa pagluto gid guys, no. Ayan, no. So lami na din kay after. Nanapod ko na cheese guys, yan pag na cheese. So grabe kay sulit guys, gidag ko kay ang cheese, no. Grabe gid kay siya cheese gid siya, no. Cheese takoyaki. So grabe siya kalamian gid kay naman kag dagko kay ang cheese nagibutang sa tunga. So nani po siya guys, kung order ka og cheese takoyaki, no, aya pa pud nila butangan dayon ang kaning tunga sa veggie takoyaki, no, o kanang cheese. Yung sa inyo pong nakita, no, inana po siya kadagko, no. So pili na mo kung sa inyo ha, veggie or katong pure lang or katong cheese. Ayan guys, lantawa, excited na kayo kung happy tigid maluto. Sana all golden brown na siya, no. Katunga na lang ipag golden brown po. Ayun, sana all gabi ka speed, no. Di na gid baila ba, di na kay klaro ang gutom na gid, no. Lami na kay mukha takoyaki. Kunting hintay na lang gid guys. Okay, gipang bali-bali na gid siya niya, na golden brown na pud siya gid, Ikaw lagi pang lantaw kung na fair na ba ang iyang nga pagka-brown. Kaya pag okay na ganyan guys, kinang okay na gid siya, luto na gid siya. I-serve na yun sa tuwa, and then yummy na dayon. Ayan, di ba? So, i-serve na jud, no? Kaya ang sa isa ka kaning putos kay sa isa ka serve atong dipili kay katumang 4 pieces, no, nga tag 30 na veggie balls. So ayan, di ba? So deserve na, excited na kayo na makaon lamig kayo. So ayun, another one pag yun guys, no, kay tulong man itong i-order kay kauban na to si Mr. Janice, si Angel, tapos sa yours truly DJ Yummy, no. So ayun po dahil sa sayahang pag-serve. Ayan, yes, I'm so excited, no, to receive my takoyaki. Ayan, no, butangan na din siya sauce na nilahang sweet, bitaw kaning sweet nga sauce. And then butangan din na pagkahumanog ka ng mayonnaise. Wala ko balo din ng sauce mo, na siya pang malakasang secret sauce, no. Malamian kayo para silang takoyaki. O yes, mag-go rata sa mayonnaise ka na, kay sure ita nga mayonnaise na siya. Abunda kay mayonnaise guys, grabe gigayo guys, mayonnaise here guys. Hello, lamig kayo mayonnaise, abunda kayo, di ba puno-puno gyud. Bitaw guys, di kita sure kung mayonnaise na siya, no, pero sa atong lanta mayonnaise magid siya, kaya na biya na siya, no. Takoyaki na magid siya mayonnaise. Ayun, gidawat na ni Angel, but anyways, mayonnaise sa dili. Thank you so much Jel, no, sa takoyaki. Ay madam, tilamin na yun. Ayaw ko makananak yun. Lamig kayo siya guys. Tilamin sa video takoyaki. Kung yan na mo ganun kay init pa, mapaso mi, nabaklay na ba mi? Kaan na siya. Sana abot ang takoyaki nyo? Sana mi na niyo, asang? Nawalang ulo ni Halibi, dura. Sana abot ang takoyaki mo? Sa payag. Sana abot ang takoyaki mo? Ikaw? Sa payag. Oh, pwede na siya makaon. Lamig yung takoyaki. Yeah, so hot. Magbabay na Miggy, makaon naman siya. Pasunod na, gigutom na gid mi jud. Bye. So naptan yung tagkangit-ngit yun kayo guys, no. Pero sige lang, laban lang, no. Kaya magkaon na tag-takoyaki. Okay, so atong tanaw, no, ang ilahang pagkaon sa takoyaki. Yan naman. Ikaw, Jalo? Ano ba lamig guys? Oh, sauce pa lang. Sauce pa lang, ulam na. Go! So yummy! Dili lang kayo siya kadamag sa pa. Dilan kayo yung kadamag sa lamig kayo. Jalay, kumusta ang baba na to? Kaya may takoyaki. Ito lang sa legendary. Speechless. Sige, no? Thank you so much, legendary takoyaki. Salamian kaayo nga veggie balls, no, aka takoyaki.